Day. Namo tong kuan day. Namo tong Carabao Fans nga katong nakagbulsa gani siya. Ay karang kinani ba? Nani day ba namo tong Carabao Fans ang iyang brand gani nya dagan sa bulsa ba karapo mo sa bulsa ba nay kwarta manggawas gani kay napilin to sa tagiya ya pagkuan. Iya ray ako paliton to. Carabao Fans ba nga katong nani siya dagan sa bulsa mga 8 ka bulsa niya naisod yung mga kwarta ibilin to siya tagiyan niya ako to paliton kay ihato mo to diri atong gapon bagon deliver ni bagon ni yung abot diri bagon ni abot katong kuan nakabantay ka to katong Carabao Fans ang iyang buwan dunya napuno gani siya sa mga bulsa gani ya kada bulsa niya na kwarta so kay nakalimtan to sa tagiyan niya iya papalit sa kuha kung dadto lang kuno diri asa man gikan pa diyan ninyo ni kuan wala na may lain na ni katong Carabao Fans nga kanang iyang branded. Pero katong sapatos ni out tong sapatos ninyo nga katong dimasahan gamay simento ba ra ikuwan ba dili mabasa ba katong 64 4x4 gani ang gitas-on gani niya nag height siya ganang mga 5'6" to siya nakakuan katong sapatosa doon na nga sapatos ito 64 4x6 yan lane gitas-on niya kay kanang 5'6" gani siya musuot kay madto to sa dagat ganina yan ihapit to siya diri ni palit na to siya ni mupuan diri kung niyari ni mo laki ganina napalit siya ba kay mato sa eskwelahan kay padung sa dagat na ako kato ikay nagkuha na to niya diri dili oh pero katong yung kan Carabao Fans nga katong dakag bulsa puro kwarta ang sod niya baligya ganito ninyo pila baligya niyo ani nya hangyo ana 380 350 nya kato siya katong Carabao Fans ang iyang brand na mo ato nahurot na wala mo ato katong dagag bulsa gani nya kanang taga ko timo bulsa ba nay kwarta guys so gani kay nabilin to sa tag-iya nya iya giparin ako kay iya papalit ko no maoro ni siya sige nahurot na to kay Carabao Fans no wala mo no o katong sinilas ni katong kon 4x4 nga dimasahan ng semento wala mo to sige balik lang ko iwa day sila day shout out day sa tindira day no nga nag-revog ba ay nako Carabao Fans